Bag-ulan nakabalik ang kuryente sa tulo ka barangay sa Baroy, Lanao del Norte, human sa taas nga burnout, human kinigibanggaan sa tanker truck nga puno og lana ang poste sa Lanao del Norte Electric Cooperative kagahapon sa bandang alas 11:20 sa buntag. Sa report ni Patrolman Daviboy Banggulan sa Baroy PNP, naglawig ang tanker truck nga gimaneho ni Dioscuro Sarosaba didto sa National Highway sa Barangay Poblacion Baroy og ni-overtake kini og usa ka sakyanan. Tungod sa kabugat sa karga niini, wala na makontrol ang dagan sa truck og midiretso ang truck sa poste sa kuryente og nabalintong na kini. Nabali ang poste sa kuryente og nawadan og supply ang tulo ka barangay. Sumala sa report sa PNP, gikan ang tanker sa Iligan City paingon sa Pagadian City sa dihang nahitabo ang aksidente. Nabuntagan ang pagkuha sa tanker truck kay gikinahanglan nga hulaton ang tanker nga gikan pa sa Butuan City aron didto ibalhin ang lana nga sulod sa nabalintong nga tanker. Gikinahanglan pa nga mag-amping ang mga lumalabay kay delikado ang pagbalhin sa lana. Tungod sa pagkabalintong sa iyang truck, nakabaton og mga bunog ang driver apan luwas na kini. Michael Labaro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.